Okay guys, dini ko karon sa usa sa mga area sa Lapanday Foods Corporation Incorporated dinhi sa may Barangay Maltana o Barangay Kipalbig, Tampakan, South Cotabato. Kani inyo makita kaning usa ka bahin sa ilahang sagingan, sa ilang farm. Kaning mga saging dinhi inyo makita kaning green kayo. Ani bisag ulan, bisag way ulan. Apan kita ni mga green kayong saging kay doon na sila sariling patubig din og mao kato makita ang Mount Matutom nga side og dinha nga side kanang bukid po nga usa dinha makita ang luyo ana mo ang susong dalaga dito sa may barangay Lambayong og katong bahin dito sa unahan katong may bukid dito muna sa ang barangay San Isidro og padulong na pod kana sa ubang mga barangay nga sakop sa Marbel, South Cotabato. Daghang salamat og kita-kits pohon sa ako ang pag-video o pag-vlog. Daghang salamat. Bye-bye. God bless.